Nagkatigom sulod sa provincial capital ground court ang mga opisyal ug mga atleta gikan sa mga munisipalidad ug syudad sa Davao Oriental nitong Martes sa hapon, Hunyo 11 atol sa pag-abli sa Niño Cup Road Games 2024 nga usa ka padula sa probinsya subay sa pagsaulog sa ika-57 nga araw ng Davao Oriental ug first Kabilin Festival. Sumala ni Governor Niño Jr. nga ang padula usa ka estratehiya ug espesyal nga pamaagi sa pagpalambo sa panagiusa ug garbo sa mga residente sa probinsya. To celebrate the realization of a vision and a collective dream of the 57th araw ng Davao Oriental and first Kabilin Festival, which is a significant component of our Davao Oriental Games 2024, which is meticulously devised to strengthen the sports program of our province and to foster a deeper sense of community spirit and pride. Nagtuusab si Uy makasuporta kini sa tinguha sa pagpalig-on sa sports development program sa probinsya. I have this huge belief that we must give extra support to our sports development, as this is one of the best ways to empower our young people and instill in them values that can nurture their personality and overall holistic growth. Lakip sa mga dula sa Niño Cup Road Games mao ang basketball ug volleyball. Duna sa espesyal nga pagpahigayon sa Mindanao Open Taekwondo Championship ug Summer Junior Lawn Tennis. Mubisita sa lain-laing mga munisipalidad ug syudad sa entero probinsya ang Niño Cup Road Games kung asay pahigayon ang mga padula. Tibok bulan himuon ang mga dula. Sa Hunyo 27 ning tuiga ikatakda ang awarding ceremony. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.